bida ni tahanan. Hindi na lang sigig silpon. Nagkumahon na gani gusto nga naglisod gani ta diri gani. Patay tulog. Kadang kita ragi hapoy matiman aning bata. Sige rag cellphone pa. Tingnan juga ni mo. Letak. Hoy. Saman. Ha? Undang ka na, undangon ko na mong ginawa. Kanina na kasi cellphone diha aha. Hindi ka nagtanaw sa kong sitwasyon dira gani o nga pating isuda gani o. Ikaw sige ra kag cellphone diha ah. Kalit mo mag... Sige na makag-cellphone. Di ba ka maguno na sa mga buhatonon diri ah? Kakabalo mo tabang. Hindi ka nagpatutoy pa man ka ba? Ilim dira. Kalit mo ko. Ngayon, tingnan mo, matugang bata makamata, oh. Tsaka ilaing yun, kuan yun. Tsaka kakabalo mo tabang, di kakabalo magunahuna. Sige na tsaka pahiyahay. Siguro ka mangiti. Ithandra ko nimo niya, pugman, imura ko pasagdan. Oh, grabe, mga ka-istorya, eh. Ano to, mga bata, oh. Oh, dabi hawa-hawa. Bullshit, ko nimo ron na. Sige. Oh, dabi. Ano, yawa? Hawa dira. Kapoy pa kayo niya to ang kahimtang diri. O, pag ako'y tulog ha? Ako'y tulog ba? Ako day, bago tulog po. Kasi way tulog, hagok-hagok, bamanggani ka. Ano, ayaw dyan ko lalisa, Jud. Maglalis ba dito ka, ikaw, ramayin kalit. Istorya day ka sa kuwabi, o kanang ako sa Magpa-istorya pa di ka. Magpa-istorya pa ka. Istorya. Muna kay mo na batasan ni mo nga magpa-istorya pa. Hindi na magtanaw sa mga dagam, mga piluunon, labunon, dira mga kakatabang, drapon na. Oh, naglaba mo ko, oh. Oh. Sama na. Brief na ko, laba man ko. Oh, kay kung dili na mahurot ang mong brief, dili pa ka manglaba. Please, naglaba Ay, ko. gawas na dito be. Purpida na maglagot ko sa mga gawas to gawas. Gawas. Let's to go. Layas, nandiyo ko. Okay, Di let's na ko, go di dito. na ko pa istorya. Oh, ayun ako istorya ha, kay usa na ko mulayas. Oh, gawas. Gani. Ikaw rin bahala ni mo. Gani, mo ito na kay ko. Ako na lilayas, paraway ko ah. Tunak ko, diya. Ano mga bata diya ha? Hindi kag... Atik na yan eh. Atik na yan. Atik na yan. Masuk ko. Ano po? Ano sabi, ali? Ano ba kayo? Ngayon muna po kong atik-atikon. Dito ka na ito. Istorya ka na nga. Ano sabi, istoryahan eh? Ha, pugsak ko. Pugsak ko eh. Abi pa lang isitunggil. Wow. Yeah. 24 hours later. Ano ka mata? Basta man tulog mo. Kaya man. Kayo eh. Okay ka man tulog? Tuod ko palayasan ako ng mga gabi iba. Uy. Ako damgur man siguro nito. Gawa ko na magpalayas. Wala eh. Uy, at kati pa ganito eh. Sapot mo. Suko mo lagi ko kaato. Wala eh. Lagi. Ate ko to. Ay, wala dito ba? Saan ako nakita ang gabi eh? Ano ba nakitaan? Ako ah? Saan na di ka nakita ang gabi deh? Naaw.
lagi sa mga bulsa ko gahapon. Asa man dito? Ay, sus. Ini? Sabi. Kini? Oh, na. Tama day. Kamariya din ni gahapon. Gihatag niya, gipahatag niya. Sa paluwagan din ninyo day, 2,000. Oh no! Ano na, 2 payments na na ha? Kalimot mo, hatag gahapon eh. Baluwagan na ini. Oh, sa paluwagan mo na. Dahil sa tubig! Okay, shout out time ta. Shout out din ako guys si Kring Kring at Graciabil. Salamat Kring sa mga post. Salamat kayo. O ikaduha si shout out gyapon ako si Basil Hawkins gyapon na taga Graciabil, James Reed ng Graciabil gyapon. Dol, salamat kayo dol sa pagtanaw sa mga video dula sa pag-share. O ang ikatulo, shout out na ako si Hazel Lynn May Sotelo Fuentes. Singerist ng NCCC. Bago ka na-shooting na ako mga friend o sa iyahang husband po na si King. King, congratulations King. Muna, ang ikaupat kay si Taratita. Ang pusog kayo na siyang TikTok po. Follow niyo yung page yapon. So, friend ako na siya, kauban ako nagtrabaho sa una. So, salamat kayo Tar sa support niyo mo. So, maulan to. Kasi ako.